ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 may bahigyan o sa kabayba sa operation 3 sa may lungsod sa Konsolasyon karong tungura o ginasakmit kining tunga sa kilo nga sebo nga maabot sa 3.4 million pesos ang DDB value nga nasakmit sa kinig o sa lalaki, no, mali siya nga dunay usa sa mga kaning number 1 target list sa PDEA o PNP sa regional level sa pagkalambigit sa pagpamaligya o drogas. Kasi pangalan mo? Kusga pangalan mo? Lisbeth. Ha? Lisbeth. Kusga? Lisbeth. Di ko kalungog. Lisbeth. Lisbeth apelido. Boris. Boris? Tika sa ka? Tagbao. Tagbao. Uy. Lisbeth Boris, niya mo na siya, no? Abang nasakpit mga igala. Nga Cebu, nagdiri mismo sa Adoguan. Ang kining maong nga pagpangronda, gibagayon, gibanguluan ni Investigator Agent 1, Jomar Quaison, o tuloy ni ka mga team leader ang mihimo sa pagpangronda. Diri sa likod nga bahin, sa usa ka mall sa Konsolasyon, Barangay Poblacion, di ba, no? Barangay Poblacion Oriental, lungsod sa Konsolasyon, amihan ng bahin sa Subo. So makita ninyo mga higala, no, mga super ang kanimaw Cebu nga nasakmit nga 500 grams o gibana nga mabot sa 3.4 million pesos mga higala. So di mga update sa tog YouTube o sa Super Balita, Benji Talisik o Super Balita. Pag kanila mo sa pag-update mga higala, matagaroon niya.